So what's up mga ka-Jimsob? Nako sa Katunggan karon guys kay manginhas mi manguha mi og tuyom. Oh tara mangunas. Mga ka-Jimsob dako kay tanan ng unas. Tara guys, ang kauban ako guys si Dunlax guys. Nagdala og sibot. Kay manguha mi og tuyom. Siya may nakaturtol asa dapit guys. Nara guys, nara si Dunlax guys oh. Mga ka-Jimsob, nara si Dunlax. Ano di ko guys, mga karano. Guys. Oh. Hakupan na lang na. Ayun, matulog ta sa ayun. Oh, grabe mga ka-Jimsob oh. Berting dagana. Iya goro na hotdog. Bago ko guys. Ito yun guys. Hakupan na lang na parang dali. Iyo ayo ke. Bago tani. Ini kan guys no. Sok, nanguha mi og tuyong mga Jimsob. Ang wala mi tuyo mga ka-Jimsob kay wala mi kwarta ipalit isda. Oh, nara. Wala. Jimsob. Sakto yung pamawa Jimsob. Mamo nang gikuan sa tunok ng ka-Jimsob. Muna mga ka-Jimsob si Dunlax oh, sus. Oh. Kok minum gua. Cukup. Nara mga ka-Jimsob. Nara. Nara. Ala. Dito. Takto kay kunor guys ang tuyong guys sa gagmig. Oh, takto kayo. Nako ta. Kop. Cukup maniyo dia Dunlax. Maniyo dia Dunlax kay wa nas bukid. Yan lang bahaw ani. Tara mga ka-Jimsob. Oh. Oh. Ikaw na ni kan timborsyo. Ikaw na sa tabayanan. Kaulo sa tambiyanan.